kay naambot na gid ko din dapita ba. Mo man ingon sa ko ang amigo nga si Tatay Pisot. Nga naa ko no diri ang manupihay nga maayo kay mutupi para nga makuwapo ta nga murata og si Ruben Padaplin. Basta matuman niya iyan ako matupihan kining kwarta nga naas kong pag pili ngayon akong dublihon. Basta makitaan lang ko na rumao siguro nang naasa na nagtapok. Mura magdagandaghan na sila. Usa duha tulo upaw. Na may upaw na sagol. Stilan. Kana gyud siya mo siguro kamao mo tupi. Akong duolon para akong mahibawaan ug kinsa ginila ang maayong mutupi. Salamat sa ko fighting. Kahing anhi ka rin ako, ang imo kong gitupi. Ano to raw? Tay panunupi ko to. Kay karon na ako importante kayo nga manunupi nga gusto ko nga ikaw may mutupi atong akong Amigo. Kuan the best of visitor sa English. yes. Spoken English because English spoken is not talk about me. Yeah. Sa kwan man ako, minikaw ka round ni kibot now. Kidam, bulbulais. Bulbulais. Under the lobot. Ya karon mga pare. Atos ko sa balay kay makuha kog sumsuman. Sige, dami na Kasi kay tungod sa imong kagwapo stupid pre. Maayong tao pre. Paabot ta sa dai magpakorte. Siyempre. Kinahanglan na sa tiba. Ala. Emni sa dano. Kay sumsum ka. Sure ka sumsuman. Wa pa kaminom. Sige pre kay mga pre kay si Digicams pre. Ang atong channel karon na Digicams mudaghan ang followers na ko kon. Barko mi ato lapaon. Ako na ko. Kaya nakasyat ako. Sige. Magsugod ta sa angkla. Kay manglapa matas barko. Mo. Gige. Dida. Unsay lapaon? Angkla nya barko malapaon ang nahon. Di ang ayo gyud ang una nimo kitkiton ang pisi sa barko. Ato na nainting ka pa mumangag. Mao bang nangabil? Nindota gini makamigo tag kanaa nga upaw ba? Ati no gwapo. Kung matupihan na gini ang upaw mo maayong tao. Maayo itsura. Ay, ganang ano nga busing? Ganang minari ko kay nagsulti mi gyud ang akong amigo nga si Tatay Pisot. Nga naa ko no diri ang gipantog nga maayo manupihay para mausab atong dagway. Ang atinood lang busing, sulti lang Mr. Oda, dili pwede nga magpatupi ang iro diri. Tao mo tutupan. Sorry busing. Kini ra ba ang akong bag na ani dang kargada para ra gyud sa manupihay nga mutupian ni akong dagway para nga mausab nga mahimo ko si Ruben Padaplin. Patupi boss. Kinsa man day manupihay ninyo day. Ay kini siya. Ano yung artistas Digicam sa 94.9? Asa may digicam ani? Kani. Guwapo. Ay kana siya. Pastilan. Purting liwatan akong hitsura. Munguto na, guwapo pa. Kailangan ni amahan to si Jimmy Horteliano. Kato. Asa. Nawala kaila. Agoy! Ikaw man dito amahan. Congrats to Leon, ang Pisot, Tigomon, ang Tik-Tik, Ibalas Kanyon. Sa ato ba, sugdan ako ni Magtupi. Atong sugdan boss. Ay sa, ana ni ako ang pamagi. Ayaw rin siya butangi balhibo bukuti. Pero sa Bukuting na. Hoy! Pero sa tinunan lang. Tagiya ka, manupiyay ka. Sorry busi. Siya man tupi yung Ano, upaw. kami sa ang akong gusto nga tupi. Kanang magwapo ko. Ang akong buhok mga basta kay mubagay sa imong itsura na mahimo ko nga si Ruben Padaplin. Ubuan mo sa niya boss. Buwa. Wow! Tawa! Astig! Pag-ali ng boss. Wow! What to see? Ay, sige, binuang. Kinsa ganito nga mo? Ali mo kay. Ano mo, kuya, yung niyo na. Kaya magpatupir ako. Dire, wala labot ng watose. Siyama ka. Ikaw, sure kang manupihay? Inting manupi ko ba? Inting manunupi. Sa 94.9 radyo natin. Wow, mingo man babay pastilan no. Boss. Tong no. At ang iyang programa, Kwarta boss. pa Nanay sa nilinik programa. pagkadato. Nakanato. 94.9 radyo natin. Nanay si programa boss. Alas 5 bidya nga Alas to 5 sa balita. Usa ka barko nalunod, wa ka gwanta nito nga.
ang istorya ana. Gusto ko nga motupi ka. Kanang dublihon ako bayad. Ang akong kwarta ihurot ko naghatag sa imuha. Piki na oh. Di ko mo tanaw na tupi ha. Kay kanang tupi ha, Kompetensya niya. kompetensya na sa ako ang pagka-guwapo nga ito. Wala. Gusto ko! Nga, tarungon ni mo. Oh, Hindi tarungon, mo tarungon. Okay, boss, boss. Gay. Ayaw ha. Oh, ay, natural. Mubayad yung sakto, kay ako si Don Fausto. Away, klaro. Oh, claro. Si Pausto, kuit mingaw, biudo bilang kara. Basta ni siya mahal. Huwag yun mausapang dagan. Mauri yapon ang kalibutan. Kalaruhang tupi ha. Wow. Pagkindot palang dungon. Natakihan ka nga ang nagtupi. May makausap sa itong kugalingon. Pagkaninduta. Mauli ni pinangga kay ni DJ Gams. Ang isa ganito inyo ang DJ Cam. DJ Gams. Astilan. Pagka mayuga gini ni mutupi ni tawana. Murag nindot kay palang doon. Boss! Napakos! Ano man yan? Dili man ikaw. Asa mo na ikaw? Lugan ko si Gunting. Laruha ko ha. Ako biyan mo bayad ninyo. Yo, saan naman nga? Gilugan ko Gunting. Ano ko sa amin? Sus! Hindi ni pagkariya. Gusto na ko usmo na kong hitsurang mo si Ruben Padilla. Namura namin na si Anhing Rini Riquistas. Ikaw may nagkaingon. Bayad! Ay ko bayre! Ako'y bayre! Ay, amura ko ay. Tagilan ni. Bayad! Bayad man! Dili. Bayre ikaw! Dili. Ikaw murag si Rene Nikistas. Bro, ka mong kamamangag. Dili pa kasi Rene Nikistas. Isang ay. Nya, ingnalan man ko. Nga ang gwapo ko. Nya nabati man ko. Kaya nga lang, bayran ko ninyo. Tagay. Bayad! Ha? Bayad! Ikay bayad na mo. Dili kami bayad ni mo. Nga naman. Oh, kay ikaw may tagiya ka doon eh. Bayre ko! Oh! Saan naman hindi na mo Kung kung saan gwapo? naman hinuuna ako? Ako may tagian mo imong pabayron. Ikay nagpatupi sa kong barbero. Nya, ginaon sa naman nga gusto ko magwapo. Batiin mo kung ayaw. Kadakaw ni Mala sa nanap. Ako pa'y tagian niya pa kayo pabayron mo. Ha? Ikaw kung matupihay. Tama. Ikaw matupihay nga nung layo.